Giila ang mga buwan nga Abril ug Mayo nga ting-init sa atong nasod. Apan lahi na ang init nga nasinati karon nunot sa epekto sa climate change. Mas init, mas dali mahubsan ang mga tinubdan sa tubig. Busa na himo ning hagit sa mulupyo sa dakbayan sa Sugbo. Ang inadlaw-adlaw nga pagkuha sa supply sa tubig. Apan sa usa ka barangay, dunay laka nga gihimo aron pagtubag niini nga problema. Kung unsa ni, uban ni ko ang tibuok My TV Cebu News Team sa Barangay Hipodromo. Dinhi sa sitio Lower Greenside sa Barangay Hipodromo, iyahay sa pagpanikay-sikay ang mga residente taliwa sa naglagiting nga kainit. Si Nando nga nagnegosyo og mga vending machines nipadayag sa dakong problema nila, ang kakuwangan sa supply sa tubig. Usahay tag tulo ka adlaw, duha ka adlaw or tulo ka adlaw una mo agas. Di mi makahibaw og ganang kanus-ang way agas. Pareha karon. Pareha karon ni agas pagkabuntag mga alas 9 nawa ang MC. Karon hinay kayo. Ana po na siya motogar kay ting init na, minus ang supply sa tubig. Usa lang ang Barangay Hipodromo sa mga lugar nga naapektaran sa problema sa kuwang nga supply sa tubig. Ug tuod man walay agas, kun duna man gani, hinay sab kaayo. Pareho kini sa nasinatian ni Tatay Jose, usa ka senior citizen. Kung basihan ang mapa sa barangay, duna ni daghang mga residential area ug komersyal na mga buhatan. Magubig mga sagara na mo mga building ba, so mag-ilog na gud siguro ang mga pag-aga sa tubig. So ang sa hipodromo nagnihit na noon mi og tubig. Manaw usahay kay may follow up lang sa gyud namo ang MC ang sa problema na may... Matud sa Metropolitan Cebu Water District, naobserbahan na nilag sugod ang epekto sa ting-init nunot sa paghubas sa ilang mga surface water sources kun mga tinubdan sa tubig nga makita sa mga dam ug uban pa. Gani, nag-zero production na ang Buhisan Dam sukad ni adtong katapusang semana sa Marso. Nikunhod sab ang produksyon sa tubig sa usa sa mga major water source sa MCWD, ang Haklupan Facility sa Talisay. Ang kasagaran nga water production sa maong tinubdan mukabat sa 30,000 cubic meters matag adlaw. Apan sukad ni adtong Abril 7, naminusan kini og gibana-bana nga 8,000 cubic meters matag adlaw. Feel na nila siguro nga ma-shortened ang instead of 24 hours na asay difference or maybe the volume ila ma-feel nga kusog kaayo sa una but karon medyo hinay na but there is still a water running. Ang MCWD, we are doing our best nga ma-mitigate ang impact anan. And then mauna nga kita sad ang mga katawhan, we are asking nga dili sad mag-usik-usik og tubig. Please be mindful sa inyong gamit sa tubig kay padung para ba mosaka gyud ang tig-init. Matud sa Pag-asa, sa miaging tulo ka dekada, ilang natala nga dunay yearly average rate increase nga 0.02 degrees Celsius sa temperatura lukop nasod. Buot pasabot, tungod kay mas nagkataas atong temperatura kada tuig, mas dali sab mahubsan ang mga tinubdan sa tubig. Base sa ilang heat index forecast, moabot ngadto sa 36 hangtod 42 degrees Celsius ang heat index sa buwan sa Abril, samtang 37 hangtod 44 degrees Celsius ang buwan sa Mayo, ubos sa danger level classification. Ang heat index mao ang kainit nga mabati sa lawas sa tao. Usa sa nakit-ang solusyon sa mga researchers sa UP Center for Environmental Informatics kun UP CENV aron alibyuhan ang kakuwang sa supply sa tubig mao ang pagtaod og mga poso. Giila ang proyekto nga installation of standby wells for emergency and research project kun ISWARE. Ang maong proyekto pagpangandam sa mga emerhensiya, tubag sab kini sa mga insidente sa sunog. Ang ISWARE dili lamang ordinaryo nga poso, mahimo sab kining gamiton isip firefighting facility kun ekipo sa pagpawong og sunog. Lakip sa maong pasilidad ang usa ka water tank nga dunay parehong kapasidad sa usa ka fire truck, 20 ka metros nga hose ug generator. Ang effect adto ang Typhoon Odette na we know grabe gid atong suffering ato no
Kay first, walay kuryente. So, walay kuryente, wala sa tubig. Di ba? So, muna yung nagka-inspire na mo nga, kung na actually, puso mo ko na sa una. And we converted that to, marag automate na nato mga naanay water pump. And the water will fill the water tank gikan sa katong iyang kuan siguro yang well. So dili na sila magbomba-bomba unlike before. So lipay ang mga tao dito kay side nga free anytime way hago pwede na sila makakuha sa tubig. We know nga we're kuan kanang suffering from water crisis, no? Especially karong summer, ang pressure sa tubig mo gamay. And of course, we're dependent with the MCWD, no? Pero ang kanang sa ato, if ever hinay ang sa MCWD, can also use the water from the standby wells. Ang kanang proyekto, makatabang kaayo gyud, dili lang during kanang naay mga sunog, but during karong mga panahon ng summer, and if ever naay mga long droughts due to climate change, makakuan gid siya, maka-help siya sa mga tao kay you can use the water directly. Nagpahigayon sab ang UP-SENV ug ang barangay og trainings aron tudluan ang mga residente unsaon pagdumala sa maong pasilidad. Bisan sa iyang pangidaron, ang senior citizen nga si Tatay Jose, voluntaryong gidawat ang tahas isip operator sa Iceware. Ang kuan yung paggamit sa kuan kining hose, pagpaandar, wala ang gigamit pag kuan ni pag-operate ng pagkuha sa tubig. Wala ang andang may ginapuno ang kuan ako may ga-operate ani. Pimi na ko ga puno sa tubig adlaw gabi gina aron mo gunita. Amuukan sa tanang tao diri way tubig kan. Lalo sa babaw, aron nabdagan sila. Kaya may dako kuan diri. Tabang diri. Importante ng tubig. Emergency sumpa ko, di natin matag ang panahon na ba. So natin tanginit. Sa pagkakaron, duha na ka Iceware ang natukod sa UP-SENV. Usa sa barangay Hipodromo ug usa sa barangay Tisa nga bag-o lang gi-turnover ni adtong Disyembre 2024. Sunod nga lakang sa UP-SENV ang pakig-alayon sa Cebu City Government aron daghan pang mga barangay ang makabenepisyo niini. Ini sa Cebu City, naami lain project, and our beneficiary is Cebu City ra gyud. So mga 20 siguro kabuk ang i-add. So dili lang siya limited sa barangay Tisa. So sa ubang mga ubang mga areas, ubang barangays. Bali ang concept sa Iceware kay mura na siya og it's a prototype siya ba nga you have to put up that and validate. So if it is found to be useful, then pwede siya ma-replicate. If they have their own sources nga dili ma-affected og summer, that would be very helpful. Kay na sila alternative nga makuha. So if kana nga well, is na siya nga alternative because ang underground mo man siyang pinakawahi nga ma-affected og init. So Kada tuig, padayon ang pagsaka sa temperatura ug nagkagrabi ang kainit. Ug tungod niini, apektado sab ang supply sa tubig. Kung madungagan ang mga proyektong patubig sama sa Iceware, dako ning tabang sa pagtubag sa tinuig nga problema. Gawa sa Iceware, hinaot unta nga daghan pang malungtarong solusyon ang mapondohan og budget sa gobyerno aron makabot ang makiangayon nga akses sa tubig alang sa tanan. Kini si Charles Detanal alang sa MyTV, Cebu.